Gipakita sa mga Dabawenyos ang panaghiusa ug ang ilang pagmahal sa giilang amahan sa dakbayan nga si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte atol sa gihimong Solidarity Rally sa Roxas Avenue, Davao City niadtong Marso 28, 2025. Kinidungan usab sa iyang ika-80 nga adlaw natawhan. Usa lang ang singgit sa mga supporters ni Duterte mao ang makauli na kini sa Pilipinas. Atol sa aktibidad, gipresenta ang mga legasiya ni Duterte panahon sa iyang administrasyon. Nagperform ang pipila ka mga iladong local artists nga naghalad og kanta para sa kanhi Pangulo. Aduna sab candle lighting para kang Joanne Macaso, usa ka barangay kagawad nga talagsaon ng aktibidad agig suporta sa ilang giila nga maayong lider. Gikalipay sab ni Harvey Lumagsaw, empleyado sa usa ka pribadong kumpanya nga nahimong espesyal ang pagsaulog sa birthday ni Duterte bisan pa man anaa kini sa layong dapit. Kanang pag-celebrate sa birthday pinasahi gyud siya nga naman kay nagkahiusa ang matag usa kasing-kasing nga mag-join mi karon nga birthday celebration in a way nga malipay si Tatay Digong, mas strengthen ang iyang kusog pinagi sa among pagudyaka. Nimbati ko kalipay no kay nakasuporta ko kang Tatay Digong sa iyahang birthday o wala man tay lain kong mahimo kundi inaani nga pamaagi nga suporta, legal nga pamaagi. Nadasig sab ang street sweeper nga si Hermelina Andrade nga moapil sa rally taliwala sa giatubang karon sa iyang gisuportahang lider. Nalipay sad. Ngayon ana kadaghanang ni suportar ni Kuan ni presidente. Dating presidente na si Kuan, amahan nato nga si Rodrigo Duterte. Daghan nga mga drone ang gipalupad para sa drone light show nga usa sa mga highlights sa aktibidad. Gidugok sa mga supporters ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte ang Solidarity Rally. Tanan halos gimingaw ug naghandom nga makapauli na ang kanhi Pangulo. Hapsay nga nahuman ang aktibidad. Sumala sa Davao City Police Office nga walay natala nga mga kakulian nga nagpakita matud pa sa lig-on nga kolaborasyon tali sa katawhan ug security forces ug nagpakita matud pa sa reputasyon sa Davao City isip sumbanan sa disiplina ug seguridad. Liboan, Newsline Philippines, stay safe.